Una lang ko nyo, mukha na mo rin. Ayaw sana. Video na. Picture ka na siya. Ninduto? Lagi? Kalau si Tsuras Ako lang ko ba, kaya mo pag ipag-abot na, kalibangon ako. Salagot, gani. Uy, di ta maglagyo ho. Ay, nabay. Paghuwat lang mo kilog-kinom do. Ay, kapuya ni manghuwam og tenti ka ba mo pillo ay. Padaya sa magibati niya. May mo, kay problema mo asa mo tukod content. Ako na problema ko asa ko mo tukod mo ba. Sa magtabanog ka sweet. Baraga. Mana? Samo tag kalibangon anang tuba aron. Sunod bab kanang matiming ba nga naapod si Pros. Mga to tagkuan, Asam ta. lain lugar nga kampan ba. Boy, tayo da. No. Ini ni. Ini. Hampir mong bag. Ini. Ini. Ay, nalipong nako gamay sa tuba. Nalipong gamay. Joke. It's a joke. Okay. Tamis sa tuba ay lamay kayong tuba. Yay. Anay 10. Hours per day na kay? Tungkod para kuanan mo. Kabuyok, wala mislunsod. Inon mo malabayok, di nang balik or di mo paabot kasi mo paabot din ha. Sige na dyan, bye bye dyan. Bye bye na. Sige bye bye. Asa to ko chinilas dyan? Tara tayo. Paham din kasabutan man pwede. Among sugangan. Wa diha, wa dito pero naa dire. Oh. See? Wa dito. Kit kayo lagi. No, gas na. Kana lang na. Namay silok Nagbahay-bahay may dire, nagbahay kubo. Bahay kubo. Subukid kami ra gid rin to lumingaw kay mi dire tulo.
Magbinuang ganin ning mga tigre, mga dire maihaw gisa namo. Char. Kachil. Talig-talig. Tuba na ito. Ikay nagkape? Tumba day. Sa na? Sa na tea, coffee or tea? Tuba. Tumba day to. Murag hadlok siya tanawon. Mag-recover na gud siya sa kuan, sa mountain. Na dito puti na niyang ituma. Uwan, murag dako kusog yung uwan, sweet. Agom, murag puti kusugas uwan. Na. Uwan na. Oo, Di na cloud. di na clouds, uwan na. Tinawan. Cloud. Wala man. Clouds man. Nami ibabaw sa cloud. Pero hayag siya sa akong cellphone, pero sa kuan, sa personal, good itom siya. Itom. Clouds man siya. Grabe ang pagkabaga. Oh, Inji, oh my God. Tawagan diha. Manihapon na ta, mintras, hayag pa! Kaya mangit-git na ni Ron. Dog, batayin mi dogi ha? Wait ka lang dyan. Wait ka lang dyan. Let's eat. Ngaon, ngaon, ngaon. Mangan. Money outing na. Wine. Mangan, mangan, mangan. Managasto. Ay, good morning mga kalog. Tugnaw ko yung... Grabe. Tanaw na itong gawas. Hala, gafag, maayo. Oh my God. Kaputi ang agi. Sweet, mata na da, sweet. Naatas langit. Oh. Ah, katog na ako kaangin. Ay! Ay, di. Ay! Kusog sa hangin. Kusog sa hangin mga kalog. So, for katugnaw. Good morning tanan. Sa akong tungod. Tulhangin day. Ang akong tent. Kuan. Ang kuan gani. Kanang ang iro. Ang ginhawa sa iro ingo na iro ay. Barang na saan ni? Diha. Di tanaw, murag di tanaw bag. Gisimot-simot sa iso kay na dungog na kong ginhawa sa iro gyud. Good morning. Morning, morning.
Nami sulod sa kuan freezer. Freezeran. Grabe. Dawa. Ay. Kape, kape, kape. Ayaw tangtang. Coffee time. Oh, puno kayo. It's a Milo for me. Tapos mo, init na. It's coffee time. Coffee time. Langit as likod. Mura na tanan yung kauban nga mag imot. Tingko mo jabay. Our breakfast sa malamig na panahon. Ay. Ay, nako. Kalami sa bugnaw. Naunsa na sir? Mga kalog mao ni ron kalibangon kay kustanan unya ang style aning camping di ay kung kalibangon ka magbangag ka ani dala ko bangag pala so cute magbangag ug ako ang kalibangan ngita taga sa tadapat ani malibang be no di ko makita ani kay pagman wa pa kay makakita diri dapit. Ni, diri ta magbangag. Ay, diri. Kayo. Yan din eh. Ay, so ready na tong sudlanan. Oh, see, pwede na masoda na din na sa pagtukong na lang ng kulang. Sa ha, hindi na kaya. Magbawas ako. Sumo na tong ilo. So, magpagawas ako sa kong gibati. Gibaysa. So, manatagpo pa. Ato na sa takuban kay para dili siya manimaho. Oh. Ato ng gilubong. Ang atong gugmang giatay. Oh, di na siya makita. So, okay. Successful. Success. Kaduhan ako na numod. Kamu wala pa gid mo nakapanumod. Ay nagtana. Abuta. May pamahaw eh. Gupanin na. Makuan pa man na siya naman. Doyo tug-uwan. Yes. Ana mo di na mo ana siya. Sa malamig. Ha? Gibidyohan ko kunin mo ko? Videohan ko ni mo ko.